Mariha, ang iglesia, magasaksi ka din mo, alang, magbatismo sa ngalan ni Ginoong Kristo, alang sa masayuan sa iyong masala, magawat mo ang dasal ng Espiritu. Uy, kapatok ka ba? Nagkuhan? Anak ka, ligo. Adi, ulit ko sa kita. Oo, Amen. Hindi ako mama. Sir. Amen. Sita. Okay, tai. Okay na sa tai. Praise the Lord. Naigunyo ka na mo, Ginoo. Amen. Buhat. Amen. Sa paningkalag, midawat, Ginoo. Amen. Salamat tanan nga di ba tukuan o Kristo. Amen. Puno o Kristo. Amen. Oh, hallelujah. Lord, ang mga tugyan kanimo. Amen. Wala ka magkakaroon ng gawat kanimo. Lord, punsan ang balang Espiritu. Amen. Puno sa matang usa kanila. Amen. Sa ilang pagmanaw, uban sa batungan nga buhi. Amen. Lord, ikaw magauban kanila. Lord, proteksyonis sila Ginoo. Amen. Lord, sila imo na karon. Amen. Ikaw na ang tag-iya kanila. Ibalhin na sila gikan sa gingarian sa kagitnit. Ngadto sa gingarian sa imong anak. Amen. Oh, daygon ka Ginoong Hesus. Salamat sa imong pagdawat sa among mga igsoon. Amo sila itugyan ka na kanimo. Oh, Ginoong Hesus. Sugod karong adlaw, Ginoo. Amen. Lord, nakuman na mo ang imong pangdugang sa pagatiman. Amen. Sangkapi sila sa imong balang Espiritu. Amen. O nakapo kami sa ilang pagpadayon. Amen. Matingaon sila sa pagdarang ng Espirituanon. Ang gatas ng Espirituanon. Amen. Oh, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Bagong kinabuhi, ha?